Nanawagan ang mga residente sa Modena Subdivision sa George Campus Road, Barangay Bisdak, Lapu-Lapu City, ngadto sa Contractor ug sa LGU nga unta mapaspasan ang pagtrabaho sa drainage project, ilabi na kay hapit na ang pagbukas sa klase ug magsugod na usab ang ting-uwan. Ang dugang detalye sa live report ni Duan May Rondina. May Ses gitataw sa Modena Homeowners Association nga sayod sila nga mahinungdanon sa pagsulbad sa sularan sa pagbaha ang gitrabahong drainage project sa George Campus Road. Apan unta muhimo og mga pamaagi ang kontraktor o ang LGU nga mapaspasan ang pagtrabaho sa naasoing drainage project nga taud-taud nang nalangan ang paghuman. Kini ang kasamtangang sitwasyon sa George Campus Road, Barangay Bisdak. Usa ka lane lang ang maagian sa mga sakyanan tungod kay padayon pang gitrabaho ang drainage system habig sa pikas lane. Apan ang pagtrabaho sa naasoing drainage system giputol-putol. Matod ni Engineer Dante Monteclaro, project engineer niadtong February 20, 2025, nakadawat og notice to proceed ang kontraktor sa maong proyekto. Apan niya ng adlaw usab, gisuspend sa LGU ang pagsugod sa trabaho tungod sa mga kakulian sa lot acquisition ug sa pagdemolish sa mga estruktura nga nakababag. Busa pagka June 2025 na nasugdan ang pagtrabaho sa drainage project. Apan mag-usa ka tuig na sukad gisugdan ang trabaho, wa pagihapon na human ang 630 meters nga rehabilitation of road and drainage system. Base sa target percentage sa trabaho, karong buwana unta anaa sa 70% ang completion rate ni ini, apan sa assessment sa City Engineer's Office anaa pa lang kini sa 60%. Matod ni Engineer Monteclaro, ni saad hinuon ang kontraktor nga mahuman ang naasoing proyekto karong buwan sa Agosto. Mo na gihatag nga schedule. Pusa na mo kuan kay kung once mo kuan sa sleep siya, once na di niya makuha. Mahatagan siya kuan, liquidated damages LD. Magbayad di siya na ang kontraktor. Usa sa labing apektado sa kalangan sa pagtrabaho sa drainage system sa George Campus Road ang mga residente sa Modena Subdivision. Pwede unta mapa-overtime ma'am kay labi na kanang June 8 is opening of classes na. Medyo lisod jud sa among part nga kanang mga commuters o resident along the area kay kanang daghan bitaw kaayo og e-bike ma'am, then ang agianan is gamay. Dugang ni Lea Gallegos, auditor sa Modena Homeowners Association, delikado usab kaayo ang putol-putol nga pagtrabaho sa drainage system kay gawas nga nang labaw ang mga kabilya, may mga gipangkaut usab nga wa pasugdi ang pagtrabaho. Mura na mig na maze sa area good kanang ang amo ang agianan kay putol-putol bitaw ang pagkaut ang exhibit kanang so maglisod na mi og padaklin. Mauna nga kanang murag nabiyaan pud ang area, some area ma'am nabiyaan labaw na nakang especially gawa sa Modena. Wala dai mga stagnant water which is dili gid siya safe para sa mga tao. Ang ilang suliran napaabot na nila ngadto sa City Engineer's Office ug sa kontraktor sa gipatawag nga tigom sa LGU. Human sa naasoing tigom, nagdeploy usab ang LGU ug CTMS personnel aron mugiya sa mga motorista, ilabi na kay puli-puli ang pag-agi sa mga sakyanan sa usa lang ka lane. Apan human sa pipila ka semana, wa nay gideploy nga traffic enforcer sa dapit ug nabalik ang pag-inilugay sa mga sakyanan sa gamayng agianan. It really appreciates sa effort sa LGU karon nga na-improve na among drainage system and hopefully prevent flooding future flooding in our area. Kanang we also humbly request the contractor ang sa LGU nga unta mapaspas ang ug maayo ang trabaho while ensuring safety and quality. And possible mahimo unta nga napud nighttime work. Matod ni City Engineer Sharon Baguio nga kagahapon lang gitigom na nila ang taga Project Development and Management Office, lakip na ang taga MECO ug ang kontraktor aron mapaspasan ang pagtrabaho. Ang contractor sigihan po na mo og kanang patawag o para lagi mas speed up ang trabaho niya. Mayon pung dili ka trabaho kay napay poste, napay kuan, napay mga obstruction. Kay mo lagi kay ba man tangahing tulong na gyud siya. So mga cooperate po to mga nga mention nga mga kanang concerned agencies.
Ses kay kapin sa usa ka semana na lang ug magsugod na ang klase, aminado ang mga residente sa Modena Subdivision nga dili pa gayud mahuman ang proyekto by June 8. Apan ang hinaot sila nga unta ni ana mga panahona taas-taas na ang nahuman sa maong proyekto aron man lang maiban-ibanan ang hasol nga nahatag niini sa pang-adlaw-adlaw nilang pag-agi sa dapit. Ses, Dagang salamat, Luan May Rondina.